Mga igsuon, sa gipakita sa yawa diri sa ebanghelyo karong adlaw, makaingon gyud ta, kusgan gyud sila. Imagine, gilamba-lamba niya ang tao nga iyang gisudlan. Pero dili lang sila kusgan, bright pud. Kabalo sila unsaon pagtintal ang tao. Gamito nila ang weakness sa maong tao. Kung ang bana mahilig og chicks, gamito na sa yawa aron mabungkag ang pamilya. Kung ang tao mahilig sa kwarta ug butang, gamito na sa yawa aron eventually makurakot. Kung ang tao mahilig sa bisyo, gamito na sa yawa aron maadik gyud. Well, kabalo na ta mga igsuon, bisan pagdili ko muhatag og examples unsa ka powerful ang yawa sa atong kinabuhi, di ba? Ang pangutana, nganong powerful kaayo sila? Kay naa sila sa ilang teritoryo. Asa ilang teritoryo? Kalibutan. Maunang bisan unsa, bisan kinsa lugar nga naas kalibutan, pwede na nilang magamit aron mapakita unsa sila kakusgan. Pero naay usa ka lugar nga pildi sila, dili sila powerful. Asa? Muhatag ko ninyo analogy. Nakita na ko ni Facebook, mauni. Asa kusgan ang halas kung naa siya siyuta. Munang bisag kinsa nga makig-away niya, pildi niya basta naa lang sa yuta. Pero asa siya dili powerful. Ug kinsay makapildi niya? Eagle, agila. Pero kung ang agila makig-away niya sa yuta, pildi ang agila. Munang asa dalhon sa agila aron mapildi ang halas sa langit. Malumos ang halas sa pressure, didto mapildi ang halas kay dili niya teritoryo. Mga igsuon, in the same way, ang yawa mapildi kung wala siya sa iyang teritoryo. Dalha ang yawa sa langit, pildi na siya. Unsaon man, ampo nga walay undang. Ampo, munang mga igsuon, bisan pagpamati nimo murag wala gitubag imong pagampo, ayaw reklamo kay once mo reklamo ka, ang yawa na ang nagsulsul nimo, undang na kay walay pulos ga kahago-hago ra ka. Pray without ceasing no matter what. Ayaw gyud undang no matter what. That is the weapon against the devil. Pildi sila anak. Okay? Pray